Cebu Catholic Television Network. Network. Hello Cebu, maalupunta. Nagsunta ang kahayag. Nga nagsuti sa matuot. Nadagan sa panghitapa. Hello Cebu. Maayong buntag, Pinoy! Ang patutungan sa mga katahan. Hello, Cebu! Hello, Cebu! Maayong buntag, Pinoy! Maayong buntag, Pinoy! Maayong buntag, Pinoy! Hello, Cebu! Maayong buntag, Pinoy! Adlaw ka nun ng Biyernes. Adlaw sa itong balaang bata, Senyor Santo Niño. Karoon sa mga higala, usa ka non-working holiday, City Charter, o yun man sa gideklarar ni Presidente Marcos. Nga karoon, holiday tungod sa pagsaulog nato sa people power. Anyway, ato na iskutisgutan karong taw-tawad bang higala. Adlaw sab karon sa tong balaang bata, Senyor Santo Niño. Sama sa nanda, namang yatod ganyo kini mga balita nga naipos sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager, Kapitan Dennis Tabara. Amang ipakita ganyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal o nasyonal, ug mukutlo sa kaming pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Mag-iskot-iskot kami sa mga butang na may labot ang lungsod. Amang basahon ninyong mga text messages ngayon para at nga itong tulumanon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny Dalo Santos Rabacan, sama sa naandan, kawin na ito itong partner Batagbuntag, Konsehal Malu Uano Inukando Tabar. Kons, may buntag. May buntag, may buntag sa viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. Dita maglangay, ato dayong sugdan, pinagis pagpadangat sa to ang weather update. Dikas pag-asa magtan, may sana dumdum, good morning. Good morning, Ma Malu, o good morning sa mga tigpaminaw, o mo kini atong weather update ko at lawa, Biyernes, February 24, 2023. Sa Kitibukan, ang hangin amihan nagapaday ng kapasulabi sa Tibuok Luzon. Ang water lines, weather system na ginamonitor gawas ni Ana, Sud, o gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang Tibuok Bisaya sa Palawan, lakip ng Kalayan Islands, makasinatik pa nagsang mga panganoron na ito sa managuman ng kalangitan. Lumbanan lang sa patak-patak na pagulan o posibleng pagpanugtong kilat tungod sa localized thunderstorms. O dito sa Occidental Mindoro, makasinati o panagsang mga panganoron na ito na sa managuman ng kalangitan, inubanan lang sa mga hininga pagulan tungod sa hangin amihan. Matay ng pagkatas sa itong weather updates, ug kini sa itong mga thunderstorms, ug rainfall advisory. Sa hangin ng kadagatan, kasarangan ng susog na hangin, gikan sa amihanang silakan nga sa amihanan, ang mapasalabit sa Palawan, lagip na sa Kalayan Islands, ug Occidental Mindoro, mga dagat na kasarangan nga ito na sa baluro ng kahintang. Kasarangan po nga ito sa susog na hangin, gikan sa Dilakan, nga ito na sa amihanang silakan, ang mapasalabit sa silakang bahin sa Visayas, mga dagat po, ato na kasarangan nga ito sa baluro. Unya, hinay nga ito sa kasarangan ng hangin gikan sa amin ang sindakan ang upasalabi sa nabiling bayan sa Visayas, takip ng Dirisa. Nga ito Cebu, huwag ang kadagatan malinawon ra, nga ito sa kasarangan ang pagbalut. Huwag Dirisa Metro Cebu, ang atong kadagatan mo taob o niyang alauna 40 city sa hapon o mo unas kini ala city 50 sa gabi. Ang atong temperature forecast para kung adlaw na asa 25 to 31 degrees Celsius. O kung haring adlaw mo salo po niyang alas 5.54 o mo sulag ni balik alas 6.1 sa butang. Kini siya lang dumdum, dila ko kutog, o gikan diri sa buhatan sa Diyos sa pag-asamaktan, maayang buntag, udahang salamat. Dagan salamat ni sa Ana Dumdum, og may buntag yung tanan din sa pag-asa maktan. Karon arita sa tong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, just compensation, Gwen to DOTR, pay for lots hit by BRT. Sa super balita sa Sunstar, taga LTO gibasol sa kamatayon, pamilya sa 69 anyos nga namatay sa aksidente, may pasangil nga biktima gigukod samtang nagmotorsiklo, mupasaka og kaso. Sa The Freeman, 4 lots used for BRT project, Capitol wants DOTR to pay.
Sa Banat News, sa The Freeman, Chinese national gitabangag dunggab na pulo kagituhang Chinese usab ang niatake. Sa Philippine Daily Inquirer, groups versus sugar import or import glut decry smuggling. Sa Philippine Star, BBM declares people power holiday today. SWS survey says 62% of Pinoy say spirit of EDSA still alive. Sa Manila Bulletin, Marcos trumpets Philippines and Japan ties. Our strategic partnership is indeed stronger than ever. Ug sa Tempo, all dead. Bodies of plane crash victims found in Albay. Maugatong front pages sa mga pamantalaang lokal ug national sa among pagbalik. Amoy padangat kanyo mga balita nga nahipo sa itong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera. Ako asawa ni Atikas Fernando. Nato una, sakit ang kalawasan. Ako mangibintin ang koy na wa na tanan. Nakaayos sa mong balatian. Barato na, itintibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Ayo kayo na to ang ginugubay sa atong kalisod, sa atong pag-antos, wala kita niya biyay. E dili good siya, mubiya na to. Wala tapagluha-luha bay, may nangayot tagpakitabang niya. E siya kanunay, mutabang na to. At least, ang ato ang kagahapon, matoy ato ang himo, atong inspirasyon, di ba? Sakto ka bay, wala tayong dali ang Ginoo mo'y nakaibaw mo na sa tayo pahilo na. Ang pangis ng kalampusan, kanda atong sakripisyuan. Diba na eh, ang tao magdali sa katapusan na ilang.
Balik sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, karon sa atong mga balita. Nagunas itong mga balita karong buntaga, kapulisan sa syudad sa Lapu-Lapu mihangup sa pagtanyag ni Mayor Junard Ahong Chan og ganti. Kinialang sa mga makadakop og makatudlo ni itong mga tao nga responsable sa pagvandal sa Barangay Buaya. Ang kasayuran, ihatod ni Foch Anthony Inso. Gihangop sa kapulisan sa syudad sa Lapu-Lapu ang pagtanyag og ganti ni Mayor Junard Ahong Chan ngadto sa mga tao nga makadakop o makatudlo nitong mga nalambigit sa vandalismo sa Barangay Buaya sa maong syudad. Suma ni Police Colonel Elmer Lim, Hepe sa Lapu-Lapu City Police Office Colonel CPO, nga dako kini gikatabang aron sa dali nga pagsulbad sa mga krimen o garon sa pagpitol sa mga tao nga mubuhat nini. Kay dumaan nga si Chan nitanyag og 30,000 kapesos nga ganti sa mga tao nga makadakop nitong mga maghugaw-hugaw o magvandal o 10,000 kapesos alang sa makahatag og impormasyon kabahin nini. Kana nindot gyud kay na initiative sa ato ang local government unit no sa ato ang honorable mayor Junard Ahong Chan no. Sa ako nang gikaingon ang participation sa atong community, it is imperative no, to ensure peace and security sa atong syudad no. Kay kung dili gani mo cooperate atong komunidad no, dili gyud mo malamposon ang ato ang kahapsay kalina sa atong syudad tinuod gina. Gidog ang nilim niya pinagi nini mamahimong aktibo ang katawhan sa pagpartisipar o garon sa pagpakabana usab batok nito mga tao nga maghugaw-hugaw o magvandal. Hinon giawhag ni Lim ang publiko nga siguroon ang ilang kaluwasan o mangayo o pakitabang sa kapulisan kuna ilang makita nga mahimutang sa peligro ang ilang kinabuhi. Karon kung tanaw ni mo nga, uy, nag-commit siya o crime, nahadlok mo ko na siya pulis, o na siya pusil, no? Na siya armas, ako wala naman, gamay king tao, siya dako kayo, daghan pa sila, ako usada. You call the police. Magpaabot og pulis nga maabot. Ayaw kay og kung imo po nang i-aristo, daghan sila, matay mo kukan. So, common sense ba? So, Foch Anthony Inso, CCTN News. Bagong nahuman nga school building sa Barangay San Jose, Dakbayan sa Cebu, formal nga giturnover sa mga opisyal sa barangay. Kinaron magamit sa mga kabataan nga nagtungha sa elementarya. Ang kasayuran, ihatod ni Cherise May Uy. Subay sa nagpadayon nga redevelopment project sa Ramos Administration, usa ka school building ang formal nga giturnover ni Cebu City Mayor Michael Rama ngadto sa Barangay San Jose, Dakbayan sa Cebu. Kini mao ang 20 million elementary building nga dunay 4 ka andana o 16 ka classroom nga mamahimo nga magamit sa mga tinun-an sa San Jose Elementary School. Matod ni Consul Jerry Guardo, ang chairman sa Committee on Infrastructure sa konseho, nga gihatag sa syudad ang maong building alang sa mga tinun-an sa maong barangay. Gilagway kini nga luwas nga gamiton sa mga estudyante ug duol sab kini sa mga kabalayan ug sa karsada itandi sa orihinal nga lokasyon nga gikinahanglan pa maglakaw ug layo ang mga bata. It was located sa Puro 4 man to. So layo kayo, it's a little bit of distance ba. So ang mga estudyante, lagyo kay lakwanan, maglakaw sila. So I think this is more strategic kay naara sa dahilang barangay or sa layo. So I think this is the heart of the Barangay San Jose. And very accessible to all other mga sityo dere. So ba ini gitinguha sa principal sa San Jose Elementary School nga si Marion Alviosa, kasugdan na ang pagbalhin sa mga tinunan gikan sa grade 1 nga to sa grade 4 sa sunod nga buwan kung matapos na ang pagbutang sa mga fencing wall. Sa kinatibuk-an adunay dul-an o sa kalibo nga mga tinunan ang San Jose Elementary School gikan sa grade 1 hangtod na sa grade 8. Which is very conducive to our learners. So all the learners of San Jose will be accommodated. So as of now, we are having our 2 shifts, like 6 to 12 and 12 to 6 in the old building since we didn't have enough classrooms to accommodate our learners.
school building giturn over sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ang bago nga girehabilitate nga San Jose Pulang Bato Bridge nga mobalor ngadto sa 7 million pesos ug ang concreting project sa Barangay Luz ug Barangay Pasil. Gibot ni Kapitan Joventino Ardaba sa Barangay San Jose nga dako kini nga tabang sa ilang lumulupyo ug kasigpit nga mga lapit sa bukid. Nga mao'y naning uha kaning pagbayad aning eskwelahan, ayuta sa eskwelahan, pagtukod sa building, panahon ni nila sa ilang mayor pa siya o pero nabalik sad siya pagka mayor. Magpasalamat gyud mi ani kay dinhi manda sa usag pamilok. Taas bang pag-antos na ko ani kuan gud tulugod ka termino akong pag-antos sigbalik tambong og CDC meeting. Shiriza may uwi, CCTN News. Sa laing bahin, patayong lawas sa magtiayong mundihar og anak babae ni ini nga namatay usab sa panagbangga sa wing van og auto dito sa Dakbayan sa Danaw, gihaya na dito sa Poblasyon Pardo. Ang tag-iya sa wing van, andam mo abaga sa galastuhan sa mga biktima. Ang kasayuran ni hatod ni Gia Navarro. Mipasalig ang kumpanya nga tag-iya sa wing van nga nadamagan sa auto sa Dakbayan sa Danaw nga mo'y muabaga sa galastuhanan sa haya, hangtod na sa pagpalubong sa tulungan na matay sa trahedya. Matod ni Police Master Sergeant Ronald Gomez, ang investigador sa kaso nga kini mo'y gitug-an sa representante sa kumpanya nga may bisita sa ilang police station. Samtang gibabot na lang ang desisyon sa igsoong siman sa biktima nga gikan pa sa Basilan sa Zamboanga. Gitug-an usab ni Konsel Jun Birungan sa Poblasyon Pardo nga gihikay na karon ang mga gikinahanglang dokumento aron madala sa Makrohon, Southern Leyte ang patayng lawas aron didto na usab malubong. Sa pagkakaron, ang patayng lawas sa tulo ka mga miyembro sa pamilya Mondejar ana agihaya sa mortuary duol sa Pardo Church. Patay sa aksidente ang magtiayong Erwin Bacalso Mondejar ug Imelda Mondejar ug ilang anak babay nga si Erin Bliss Mondejar. Ang laing anak sa magtiayon nga si Aimer Betelgeuse Mondejar nakalingkawas sa aksidente ug anaa pa karon sa pribadong tambalanan. Gian Navarro, CCTN News. Sa dugang balita, kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo hugot nga mupatuman sa ordinansa batok sa paghugaw-hugaw sa syudad sama sa vandalism, human mabantayi nga nagkadaghan ang nagbandal sa mga kural, mga bongbong ug uban pa nga makita diha sa kandalanan. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Gipasalig sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nga ilang hugot nga ipatuman ang anti-vandalism ordinance human mabantay nga nagkadaghan ang naghugaw-hugaw nga makita diha sa kadalanan. Matod ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, ang Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga gitahasan karon ang 11 ka mga police stations nga monitoron kini nga mga maghimo og vandalism sa mga kural ug bungbong. Kung masakpan ang naghimo nini, ila kining dakpon og basakan og kaso base sa nalatid sa ordinansa sa syudad nga gihulagway ni Rafter nga dako-dako og sulod. Kana siya no among ipaibalo nga kini nga paghimo ni ini nga mga aksyon pag vandalize sa ato ang mga palibot dili lamang sa mga kaambadalism. It's na agining ordinance, it does not only apply to public nga mga establishment, it also includes mga private establishment. So kung madakpan mo, kung kinsa magani mga dakpan ni ini sa pagbuhat no violations sa ato ang anti-vandalism ordinance of 2018, medyo dako-dako ra bagid og kuan kanang silot. After pamahayag ni Konsel Edgardo Labella II, ang graffiti czar sa syudad sa Sugbo, napabutangan sa kagamhanan o closed circuit television kung CCTV camera ang mga lugar nga mao'y kanunay nga buhatan sa vandalism. Iyang giawhang ang kapulisan sa Dakbayan nga mo'y mupatuman ini aron mahunong ang mga paghugaw-hugaw sa syudad. Giawhang sa kapulisan ang publiko nga tabangan sila nga mapakgang ang vandalism sa syudad ug suportahan ang tinguhan ni Cebu City Mayor Michael Rama nga mahimong Singapore-like ang Dakbayan. So ako again, atong gihangyo atong mga katawhan, no, we are moving for a Singapore-like Cebu City, so we are encouraging everybody to cooperate, pagtabang sa ato ang kagamhanan kay kini ato mga paningkamot. Dili lamang kini pwede nga ang pulis na gihimo trabaho. Kani pa isab sa kapulisan kung dunay mga pribadong organisasyon nga mohimog pagpamintal sa mga gipang vandal diha sa kadalanan, tungod kay andam sila nga mutabang kung dunay mulusan sa mong programa. Una lang miawag si Konsel Belia nga to sa mga barangay kapitan nga abaga ng kapulisan sa pagpatuman sa mong ordinansa uban sa mga barangay tanod ni ini. Arnold Bustamante, CCTN News.
Sa atong katapusang balita, duha ka tawo ang nalambigit sa illegal refilling sa butane gidakop sa National Bureau of Investigation. Ang detalye sa report ni Mary Rose Sagarino. Mao kini ang butane canisters ug LPG cylinder nga nakuha sa mga sakop sa National Bureau of Investigation Cebu District Office gikan sa entrapment operation nga ilang gipahigayon sa Danao City niadtong Pebrero 20. Kini gikatakdang i-turnover ngadto sa Department of Energy. Giingong illegal kini nga girefill sa duha ka lalaki nga giila sa NBI nga si Alrey Gonzales Ginzon og iyang katabang nga si Albert Daan Palmares. Sila giingong walay permit gikan sa Department of Energy pagnegosyo sa LPG refiller. Fake yung delikado. Actually, nung pagpasok pa lang namin doon sa bahay, talagang ramdam mo na yung amoy ng LPG, which is dangerous. Kasi pag may nanigarilyo doon, baka sumabog yung buong bahay. Ang reklamo gikan sa usa ka kumpanya nga legal nga nagbaligya og butane canister. Parang ganun ang nangyari. Parang pinipiki nila ang product ng rope runs. Kasi ang rope runs, yung mga product na dinidispense nila sa public ay selyado. Ay plastic cell sa ibabaw. Ito namang mga nire-refill ng nahuli natin ay wala. Ang mga suspect na kasamtangang gipriso sa detention cell sa NBI Cebu ang nagdumili paghatag og komento. Sila nagatubang og kaso kalapasan sa Republic Act 11592 o LPG Industry Regulation Act o Republic Act 623 alang sa unauthorized nga paggamit sa LPG canister nga gipanag-iya sa usa ka kumpanya. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Bago itong mga balita, CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Nyo katong nakita og nakita ra dinhi sa Highway 47 sa CCTN. Duga mga balita og pag-iskot-iskot duyo sa mga balita. Karong adlawa, isa opisyal. Pero ang gihimong katarungan nga gideklarar ni Presidente Marcos nga pista opisyal karong adlaw, mao nga gisibog niya ang People Power Anniversary. Imbis ugma, gihim nga karon. Karong adlaw, ang Charter Anniversary sa Cebu City. Nadungan. Ang katarungan ni Presidente Marcos, mao kining gitawag og kining 3-day weekend, kanang holiday, kanang singana na kon. Long weekend. Long weekend. Sa ato pa, imbis og Sabadura, Sabadug Domingo, niya reports Lunes, karon nga Biyernes, Biyernes, Sabadur Domingo. Na ipangutan na nga akong partner dire. Sabadura, Biyernes, unya unsa man ang Sabado? Di man ang holiday na kay gibalhi naman. Oh, na may uban nga na itrabaho sa Sabado. I mean, kanang wala trabaho sa Sabado, well and good, lami kay lang long weekend, but karon nga ang holiday which was originally on a Saturday moved to a Friday to give a long weekend. So, if you are working on a Saturday, what will happen to your Saturday? It will become a regular day na lang. And then once a man, if you work, you will get double pay. Wa man, regular day man. Oh, kay di naman siya holiday, di ba? Oh, di naman holiday. Plus, napag-i one more. Sa Cebu, holiday naman gid ng 24, kasi charter day. Plus, gibalhin ang 25. So, what will happen then? Wa gyapon, di wa may dubli tingaling bayad. Wa lagi alkansi, no? Oh, as far as Cebu is concerned, karon holiday gidron. Kay imbis 2 days ta to natong taga Cebu City, Friday and then Saturday. Wala na, usa na lang. So, kanang atong kalibog di na unta dili na ingon ta applicable kanto sa mga nagtrabaho sa gobyerno. Kay wa mo gyud sila Sabado. Sa mga private sector. Depende. Araghanan, doon na may Sabado. Ang uban ay Sabado, ilang trabaho ko, ano lang. Half day na lang. 8 to 4 or 9 to, ano ba niya, na ay Sabado. Pero doon ay trabaho. Oo, so, yeah, saan man na? Mao na akong pangutan na dolor, pastilan. Pastilan, dolor. Saan mo na siya? Bahogin sila. Ang nahuna-huna, nagiting ang presidente, ang government employees, long holiday.
Yeah. Pero as far as the private sector is concerned, why long holiday? Naputol-putol ang holiday. Okay. Ako de lang kung mag ko ano, pero doon natin mga kailang nga nakaplano na ba? Kaya nakaplastag na ng holiday no ng uban. Nilarga na ang uban, mularga pa. Sana all. 'Di ba? Pero ang ako ba, unsa may tabuan na? I don't know. Holiday economics, but yes, tinuod sa mga government sector. Pero sa dunay trabaho, mao gihapon alanganin kayo. Okay, alanganin po ang pagka-declare. So ako adto nindot unta to kung instead of like Friday, Monday unta to ba para taas gid kay. But di man sad no kay naba man nila taanga usa ka adlaw. Ora. Nga angay nang klaruhon nato sa Department of Labor kung unsa man mapugos ba? Can the company compel an employee to report for work on a Saturday now that the holiday, which was initially declared for that Saturday, was moved to the Friday or the day before? Sa ato pa dili na holiday on Saturday. Yes. So what does that mean? Can an employee opt to say na no na lang kay I've made plans already and you know? Kaya mas mayroon ng tubago ng Department of Labor kay importante kayo ng ganyan. Mas nakita, nalibog man ta. Sa hindi ko ta-affected, nalibog lang sa tagapin. Nalibog ko ta. Oo, tinood na. Hindi, mas mayroon sa kaya mga tao, mga tao na maghihapon na to. Correct. Mga maghihapon. Mari maghihapon na punta din na to. So, paminawa lang, no, kay ang ato mga reporters, tingali ka doon kay gayunan nga maklaro ng tanan. Niya mo lang ipahibaw niya ninyo sa ato matuluban nun din eh. Unya, narita sa may tungkol sa BRT. Karoon na rin Lunes ang groundbreaking ceremony. Manhid ni Presidente Marcos aron sa pagtambog sa groundbreaking. Imbitar si Mayor Tomas, kanhi Mayor Tomas Osmeña. I don't know if the mayor is attending the groundbreaking. Apan murag dunay di man tingali ni problema. Pero may ngon ato nga mapuno-puno ni sa budget. Remember, kining loan ining kining BRT manghigala dugay na kayo. That means wa na ta kahibaw og pila nay loan over and above the interest nga atong mabayran ining ining maong loan ato sa BRT. Dako na kay ni kay hagbay parang na-approve ning loan unya gipanggamit na nato ubang kwarta for other purposes relative to the BRT project. Kunya, naaman na interest kang patong-patong. Karon, gawas niya na, doon ay bayranan sa mga road right of way. Karon, ang gobyerno, ang lalawigan sa Subo, si Governor Goyen Garcia, ingon nga, sa ila ko ng pagtanaw sa agian sa BRT, iya ko nung nakita nga doon ay mga luna na iya sa lalawigan sa Subo nga bagian ni BRT. Oh, posible kay ila ba nang giusab? Oh. Ang ruta, di ba? So, sa gipresentar ko no ni Engineer Norvin Imbong, Project Manager, ang layout sa unang phase sa proyekto nga gikatakdang subhan karong Lunes nakita nga dunay mga lote luna sa lalawigan nga mapiktuhan. Among proyekto, gipunduhan og 17 bilyones. Din ang unang phase, gigahinan og 1 ka bilyon. Maagian sa BRT project ang luna sa Kapitulyo na Mutadlas Osmeña Boulevard. Mo right turn sa Cebu South Bus Terminal. Agis and Bacalso Avenue, asa kang napita, kanasikin sa Central tingin napita. Matul Garcia, nga ang luna sa Kapitulyo, gitangana isip agianan, hinungdan nga wa kini matumong sa hinungdan sa himuon nga bus station sa BRT. Subay nini ipaninglan sa Kapitulyo ang DOTR sa just compensation. Bayre, sanglit gawas sa bus station nga may gidakon nga 160 metro kwadrado, pamutangan usab kini og drainage system sa matag gilid sa sidewalk. Wa magkuno sila di man sila ingon nga mubabag nining mong proyekto sa mga pas governor apan kinahanglan bayaran ninyo ang inyong lungote nga gamiton. Muna iyang giingon. Sa interview, sa mga tigbalita,
Si Governor Gasserion nga kinahanglan magsabot una ang kapitulyo ng DOTR kalabot sa paggamit sa luna. Nini, magtukod og technical working group ang probinsya o ang DOTR nga mo-terminar pila ang beranan ngadto sa kapitulyo. Di saan ang grupo nga ipadangat nini ang maong concern sa board meeting sa buhatan karong Pebrero 4. So, muna na, ang ato nga nadugang nga galastuhan unya nining BRT because that is not cheap. Mm. If you're talking about fair market value diha na pita, perting, dako ginang mapatong na saan niya ng kabayranan sa BRT and ma-appeal man is a phase 1 and phase 1 is only 1 billion, not only, is 1 billion pesos. So that will be, I don't know if the 1 billion includes already the road right of way nga ginganlan ni Governor Garcia. Muna akon nga at balikon nga ang mass transit kining CBRT, BRT man ni Cebu BRT ko CBRT na sa Dakbayan Sugbo ruta ini gikas Bulacau paingon sa Talamban. Oh, apil ng Talamban kons na gyapon paingon sa Talamban sa Mianan moagi ni sa Cebu South Road and Bacalso Avenue, Usmania Boulevard, Escario Street, Governor MJ Cuenco Avenue, mukonektar usab kini paingon sa daan sa Usmania Boulevard, Capitol Site, Cebu Business Park, ug Cebu IT Park. Kining Governor Cuenco Avenue is mo na ni Parmadilad, no? Yes. Mm-hmm. So, ningon siya nga maubot karong lawa din ni Sugbo ang ilang kadagkuhan alang sa tigong buseya kinigisgutan. Yang gipasabot nga dili siya makahukom sanglit igo ra siya nga tigpatuman sa proyekto ug kun dunay masugatan nga problema iya kining i-refer sa ilang kadagkuhan. Nagkanayon hinunsimbong nga ipagayon karong Pebrero 27 ang ceremonial groundbreaking nga tambungan sa mga opisyal sa Dakbayan, pinanguluhan ni Mayor Mike Rama, Vice Mayor Raymond Garcia. Si Rama nagkanayon nga tambungan ng kalihukan ni Marcos kinsang schedule mo igiagad sa Cebu City Government aron pormal ng masuda ng construction sa multi-billion peso mass project, transport project. Wa isulti rin mo tambung ba si kanhi Mayor Tomas Osmeña, but ang ako nabasahan kanina ito bago-bago lang, within the week, was that giinbitar si Mayor, kanhi Mayor Tomas Osmeña, nini mo ang groundbreaking. Wa sila tingali makarawat pa og tubag kung mutambong ba ang kanhi Mayor o dili. Alang ka ko, mas may tigali unta nga kining tabungan ni Mayor Tomas Osmeña kining maong groundbreaking. Kay, iya mong giling project. I have to say, iya giling project because Tamis RDC approved of this project which was presented by the Capitol through the Department of Transportation. So, kang Mayor Osmeña giri, ang mga tao nga bag nga nagdaan ini mong higala sa pagsugod nini, mga tao Mayor Osmeña, sila si Paul Villarete, basta mga tao ni Mayor Osmeña. Muna nga, I think it is incumbent upon the mayor to honor the invitation so that iyas ang pagkita sa katawhan nga hangtod karon interesado gihapon siya sa mga proyekto o ganalipay siya nga magsugod na kini mo ang proyekto. Bagon? Lakot unta. Dugay na kayo. Gatanga na. Okay. Balik tarong tawad gan? Yes. Naman sa pipila ka painom doon, please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Atigas Fernando. Nato una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, itutimbo pa. Koy Herbal Capsule! Discover the beauty of the Philippines. Airlines.
the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Probinsyano ning syudad na nimpalad kaluoy sa Ginoo in town ako gyud mi asinso nakadawat ko grasya permi nagyong makakaong maka-afford na sa restaurant magtublok-tublok sa cellphone. Usa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala kaluoy sa Ginoo in town ako gyud mi asinso nakadawat o grasya permi nagyong makakaon maka-afford na sa restaurant magtuplok-tuplok sa cellphone. Doon na'y dolyaris, doon na'y milyones, daghang bahandi gawas sa akong misis. Doon na'y kangho, kapitan na staryo, doon na'y gisaligan gawas sa akong kagwapo. Kayang ko prinsyano, numur na karo. Po prinsyano numur. Salam sebu may buntag Pinoy kons by ubay maginis 50,000 kuno ka mga traditional jeepneys gikinhanglan i-consolidate ni unya gikinhanglan nga ang mga operators magpurma o cooperative aron nga makakumply sila sa modernization programs atong gobyerno hangtod nga usa katapusan sa Hunyo kons karong Hunyo.
So ang data gikan sa LTFRB nagpakita sa tibuok Pilipinas ni 96,000 ka mga jeepneys appeal nas cooperatives or corporations may requirement ubos sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Ang Technical Division Chief Joel Bulano sa LTFRB nagkaroon nga ang figure is equivalent to 61% of the 158,000 traditional jeepneys plying routes across the country. Ang ilang ipasabot kons nga kung ugaling di ka mo appeal sa cooperative or sa korporasyon, tingali matangtang ka. Kadiyot lang, doon ako'y gamay pangutana kons kaya ko kasabot. O panaglita di, kaya na kung mapalit kong unit. Anya? Nga nung kinahanglan mo kung appeal sa cooperative o sa corporation? That I don't know. Kaya akong nabawaan sa kasagaran, dili man maka-afford unit. Mahal man. Kaya ang ilang hamanggod, murag generalize na nga, maka-appeal sa corporation or cooperative, so i-face out ka. Kaya dili ka maka-comply with the government's modernization program. But, nga nung day, kung doon na day ko'y kaya, unya maka unsay gisita maka comply ko sa modernization program sa gobyerno June 30 o og maka comply ko June 30 unsa man dili na to ignore nga ang wa mao mo ilang gisulti nga kinahanglan ko mag consolidate unta usa kay kuno galing di ka mo appeal sa consolidation di ka mo appeal sa cooperative or corporation tingali matangtang ka kay requirement corona. So therefore, munang wala ko kihisap tikons, why do you have to really be a member of the cooperative or a corporation before you qualify? But what is really the purpose? Modernization? Ang akong tanos modernization cons is moderno ang imong bago ang imong sakyanan. Units. O ang imong unit. Kunya, nituman ka sa franchise and everything nga gisita sa LTFRB o sa LTO. Do I have to join a cooperative if anak ng tubig-tubigan? Rekam Ferdi? Di ba? So, murang wa ko kasabot. Unya, mura bagi ilahang gihingusgan kons. Nga kinahanglan yun nga mo join. No, show that only 96,000 jeepneys have joined cooperatives or corporations. A requirement under the Public Utility Vehicle Modernization Program. Umiyon ka nga, kuan, kanang linya, nga kinahanglan, doon na kay, napu ka unit, o sa ka makakuha o franchise or linya, kada tingali. But, nga nung kinahanglan magka-appeal sa corporation? Nga nung kinahanglan magka-appeal sa cooperative? And I tell you, muni ako rabang tanawan ng cooperative, I'm very sorry about the other cooperatives. But only very few cooperatives are successful. Maihap lang kon, maihap lang. Ang successful sa gid kayo. Depende sa management. Oh, depende sa management. So, what's the guarantee here? Oh, kaya di man sad ka pwede mag-individual, sir. Dapat fleet man. Oh, okay. Yeah, muna akong pasabot ay fleet. If you say fleet, if I can afford to buy what? What do you mean to say with fleet? 5? 10? 10 units? So, if I can afford to buy 10 units and source it somewhere else rather than joining a cooperative or a corporation. So, may antan ng klaro niya na, dili kayo na, wa maka-join sa corporation, wa maka-join sa cooperative. Tingali karong Hunyo 30, dili na siya ma-approve na nga maka-appeal sa modernization program. Muna, na hindi, asa dili sa tuwa. That was a national news nga akong ibasa. Ang local is, more than 1,000 traditional public utility jeepneys that are currently operational are in danger of phase out as the Land Transportation Franchising and Regulatory Board issued a new memorandum circular disallowing them from operating after June 30, 2023 deadline unless
they join cooperative or a corporation. Maugyan guns i... Pag 2018 pa man, sir, sa time pa ng Duterte, ilahang gi-usab no, ang mga pamaagi aning part sa PUV modernization. Yeah, what was the wisdom of... That I don't know. Tingnan niya ang itanaw nga, naglisod lang yung tinungo ng mga driver, operator, pagpalis lang kaguling mga bagong units. Yeah, that might be true, but ayaw i-understand, there are also other operators. Required man sa na siya, sir, sa land bank, kaysa land bank pang kamulon. O, huwag mo loan ka, huwag di ko mo loan. Huwag anak, huwag tubig-tubigan. So, muna. Well, anyway, huwag kong kasabot. Mo mo gi emphasize gyud kay mo gi hingusgan ba ngayon na cooperative gyud ha or corporation gyud ha, otherwise dili ka maka kung di ka comply. Ang ako ni bawo anana is required na co-op kay kung di ka co-op dili ka pahulmon. Dili ka palunon, but as you said, di ko ganahan mo loan, daghan kong kwarta. Oh, mawala gina. Sige na. June 30. Well, karon gipangayon na rabasad na sa rabat di kagsabot nini kay sai mingon ng traditional jeepney kami gilisud-lisud me mo nang wa me bangguan eh. Mo na nga ang itaga ang pabor ka ng mga modern PUJs, ang mga modern PUJs sir, i-extend ninyo ang tradisyon ang permit to operate. Oh, tinuod man sad kay supposedly wala na magidunta na. Agbay pa mo ha. I-extend ninyo, di na may kabayad sa mong loan. So, well, anyway, muna. Kunya, doon ay dagang PPP projects nga, nanas lamisa ni Presidente Ferdinand Marcos nga for his signature. Ipaibaw na ni Presidente Marcos na doon ay mga public-private partnerships nga mga proyekto karong Marso. A National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisaca nagkanayon na 3,700 projects worth 15 trillion. Tikambungo ganun. Siya rin di katrabaho tanan. Are up for approval of the NEDA Board which is chaired by the President. Si Balisaca nagkanayon ang NEDA Board will convene on March 9 to decide. They will bear the entire list. We identified like PPPs but are open to likely accommodating any of those. The figures shared by Balisacan already included infrastructure projects. Dean si President Marcos depends junior which the administration of President Marcos depends on to drive economic growth. As it is, the NEDA chief noted that there are 98 PPP projects in the pipeline which are cumulatively worth 3 trillion pesos. The Marcos Jr. administration recently unveiled the first PPP project, a cancer treatment center housed in the Philippine General Hospital. Si Balisaca noted that besides 3,700 PPP projects, ang gobyerno is trying to come up with infrastructure projects to fill in or to fill its flagship program, infrastructure spending, as a share of economy is targeted to hit between 5 to 6% during the Marcos' entire term. PPPs take center stage again since the previous administration shied away from them. Uy, what did I pay most in the previous administration? Meaning PPP. Anyway, doon na may uban din hinga mga project. For example, kanang Skyway. Kung saan mo na, i-PPP na. Importante kayo na. Ako, I'm very much concerned of that. No? Unya, kinisang coastal highway, there's Lapu-Lapu City that will connect to the Fourth Bridge. Ang giingon ni Mayor Ahong Chan sa Lapu-Lapu City, na ang DOP at ang DPWH mawakuri mo patukod niya na hanap panas-panas o yun niya ng kalakiha because you're talking about 3 billion pesos for that project. So kinahanglan nga o mayong kag-PPP na murag tuloy na matuman because
mahimo man himo himo ni mo toll din da pita kunya makakubra mangka na income ya na income kunya murag attractive kay na sa mga investors no nga mga inana. So these are, there are so many projects here in the Philippines, especially even in Cebu nga kining Cebu ko an pagayon eh, mayon ato nga kanang ubuton na umrag rural pagayon ikumpara sa ubang mga lapit. I mean, we talked about Iloilo yesterday, kanang Iloilo ug ikumpara sa Cebu ni adto ngayon kag Cebu Iloilo imong ikumpara, layo ra kanang Iloilo sa Cebu, pero kanang lukat Iloilo, uy mahibong ka. The infrastructure of Iloilo, grabe. So muna sa ato pa isig kapit na manguna. Plus planning also. Yeah. Kaya karon kaingon ka, may pagka-rural pa, but the traffic is not naman. urban, rural infra with rural infra with urban traffic, that's a deadly combination. Yeah, mauna na kalakiha, labi na ang paralitan. Ang ato ang infrastructure, dili na ito, i-match-match ba? Ang atong development of a certain infrastructure project will bring in more traffic congestion nya dili na tong butangan sa og kanang road component mo na nang ini ana part pagdudot na kon parang litan nya to pagtukod niya nang pagtukod niya nang waterfront hotel sa Lahu. Ang when it was submitted to the RDC, ang lalisan niyo, asa man ang ingress niyo, entry and exit. Asa man napita. Imo dahing mahibawaan kung asa mangagi ang mga sakyanan. Sa ato mga mahibawaan niyo kung magkakos ba siya traffic o diliba. Muna na, so that should have been, even ang tanang mga infrastructure projects na yung nana niya, kana si Engineer Paul Villarete, muna yung ngilingig kayo ng mga yung nana, no? Kanang muhimo na ng mga traffic count, ngilingig ka na sa studio na si Engineer Villarete. Yeah. Muna, that's part of it, unta. Pero kanang ako nakita rin nga doon ang infrastructure project, mura mag-solo alone lang. Himo tayo ng infrastructure project, wala na ng traffic. Pasulbar na yan ang pulis. Muna yun na lang, mura. Listen. Anyway, sometimes we talk about infrastructure projects. Si ang City Planning and Development Office, CPDO, sa Cebu City, nangita og updated earthquake hazard analysis and vulnerability assessment tungod sunod nining linog nga nitabo dito sa Turkey ug sa Syria. Ang City Planning Chief, Engineer Architect Joseph Michael Espina, nagkanayon nga si Mayor Mike Rama personal nga misulti kaniya. Nga ang syudad, gikinhang lang mo focus sa tuang pagpangandam nining mga kusog nga linog. Sama sa nitabo dito sa layo rato, sa Turkey o sa Syria. Along with this, Espina nagkanayon, nga ang assessment may already be done by the Mines and Geosciences Bureau, but it should be reviewed by the city. Tinod, ang kanang Mines and Geosciences Bureau, naana sila yung record sa tanan kung tatanang mga faults din sa Cebu, Pilipinas, including din sa Cebu. Muna ilagay, nito ako naman ito mention din nga diha sa Transcentral Highway, ni Hibumi, ang anong kalit lang yuta, so, diha, tidlong. No? So, among ipatawag ang taga-geosciences, and then, isulti siya na mo nga pwede naghanang fault din na pita, pero inactive. But, even if it's inactive, naagya po yung mga ginagba yung mga tremors ba. So, muna, nga, ilahan yung linya, ang MGB, mahibaw ka ni ini, unya, pagkahuman, ang info gikan sa MGB, imong iduso ka to syudad, and then let this, the engineers of this city study that. Unya, tanaw na ito, tanaw nila ang ahay ng hazards area. Unya, kung ma-identify na ni, kaya ba ako natagun sa'yo may buhaton? No? Si Espina, usas sa mga speakers at sa public hearing ni Councilor Pastor Alcomero Jr. sa proposed ordinance na nangayo og set of guidelines for earthquake preparedness, response, recovery, rehabilitation din sa Cebu City. Kinahanglan yun. Karoon na bang bagbukon sa dito sa Gunusarangani?
murag size man tingali. Mura nga karon oh display to God nga unta dili na mo tabo no. So mo diya ra kay ma disturb man gud ang fault. Once ma disturb ang fault naturally liki man na. So therefore ang tanan sad ang uban sa mga lapit ma kuan sad ma matandog. So mo na nga mutay og sad mo na nang mahitabo ni yun ini unya kining ang LTO Grocons mi summon kuno adtong kuan ni adtong police og ang crash victims family kay diha magud kuno kuan kons ang LTO kuno mi summon sa chief of police sa Naga City Police Station og ang pariente sa namatay nga nagbutor. Aron mo explicar kanila kung sa manitabo nini. Sa so, ensuat... Because gipasangin lang sila sa pamilya at itong biktima nga namatay ko, no? Kay gigukod. Kay gigukod. So, pangutana sa dugwasan kayo. Sorry, ha? Sa namatyan. But, ifo kay... Ufwasan kayo, violation nga na mo, dagan siya ka. Adok tingnan siya, kung kayo, wakman siya plate number. Unya, unya. Ira de gapon nang explicar pamilya nga why plate number kaya bago pa lang ipalit ang motor. Di man gyud mo ma-release da yung plate number. Na no, mangud gapon na temporary plate. Oh, na lahat lokot tingali siya kay kat di man sa siya tuyo unta kon sa mga pulis. Na ani gi tanaw gi roving diya, taratanaw sa mga pulis. Siya ay nakita nga, wa man siya plate number mo nang gigukod siya. Sa iyasang kadlok, dagan siya. Ang tun nga murag gi murag diha na kilid niya ang sakyanan sa mga mananakop pang na kuan siya na tumba whatever amo ina kaingon siya ang kamatayon muna nga ang anak ng kiha kay lagi mo na I don't know kung saan na nila pag naaman hinoy kuan naaman hinoy sa sakyanan ko, sa sakyanan na, dashcam, no? Dashcam, oh, na footage. But at the end of the day, remember, it's the job and responsibility of the LTO to apprehend and even go after people who are deemed to have a violation. So in the performance of their duties, mauragid ba, tinambano ng pangutana, paduong gito ang pangutana. Nga, ano, nidagan lagi ka, nga, pwede raman sa takang mutana lang kadi sa istorya mo unsa man sad imo hang di ba kana bang una na ba nganong naabot na ka anong punto niya og binasulay na hinaw nakadug man sad ko sa interview ni regional director Kaindik kagahapon no sa brigada mo silang attorney Juril gi interview siya so ingon sad siya nga ang mga pulis gani aw ang mga highway patrol gani makadakop ram gani na og naay kanang deputization sa LTO o niya. Kami na noon nga LTO, di na noon may pwede manakop kay Bali, di ba? So, may nang palauman ang investigasyon aron mahibawaan yun kung unsay hinungdan. Kay ang LTO mo ito, may mayukod niya, no? Taka LTO mo ito, dilip mo ito polis, no? Oo ko, no? Oh. Pero kasagaran na, bisan pag na-polis, magdungan mag-inas, like, kasagaran good if na-checkpoints. Tinuro ba na nga, wala yung magkatakop, bisang pagkinsa kang pulisa ka, bisang kung sa imong ranggo di kagatakop, basta wak kay, saan ito ko? Gikan sa, wak kay, deputization. Deputization, gikan sa LTO. It's only the LTO who can apprehend violators no sa traffic. So, karang uban di mga pulis, magdadanag ng DOP, muna nga magkatakop-dakop na sila, niya, kini siyang atuang mga, kini nga tuwa sa mga traffic enforcers tungod sa pinaagi na ordinansa nga ilaha mga kuansa citation ticket pero karon citation ticket ug mao nay mudakop nimo nga issue citation ticket di sila kay embargo sa lisensya. Oh, pero katong nahitabo idara naman to kanay si kaning victim no 69 years old si Julian Tanyalita o niya, retired member sa Philippine Constabulary. So,
opisya gito. Yeah, so naingon ni issue statement si LTO Regional Director Victor Kaindik, naingon siya nga, this is a serious allegation, dunay namatay, and ilahang gipasangilan ang LTO. So I'm making sure that the agency is on a proper legal footing since the family said they will file charges. Kaya naingon mo kung pamilya nga, kung pasa kami kaso. So far, ang ilang reports matod pa, mao ang detalye gikan sa PNP nga matod pa self-accident to. So self-accident, posible nga kauray hinungdan sa imuhang nahitabo ni mo ba? So to'y barong kagpadagan or naunsa ka din ha? Naumod ka? Wa siya mabangga eh, sir. That, murag, I don't know. Kaya mo man ang yun, initial ko no, self-accident. Nga, base ko no sa kasayurang naabot ni RD Kaindik, why vehicle damage to any LTO vehicle that was in operation last Tuesday? So, matod pa, ug maunang why damage sa sakinan sa LTO, ug pasabot, walay physical contact to indicate nga nagkabangga ni sila or nabanggaan or something. Kaya, ug nabangga pa, na ito'y lumping or garas. So, money ang giingon. Gitubag sad ni RD Kaindik ang post sa usa ka netizen nga sa usa ka Facebook group ni adtong Martes. Nangutana kung sakto ba matod pa for LTO agents to go after a motorcycle rider who they think has committed a violation. Matod pa ang netizen, ingon nga ang rider na aksidente, kaya ang LTO agent nigukod niya pero wala am sa takibaw sa, you know, we weren't there. So ingon siya, mga boss, ngayon si RD Kainik, kalaki lang yun, nga nung mudagan di kagwa kay violation, mo ihanggi butang sad. Pero ang anak sa namatay ni Inguna, nga mupasakagid sila kaso sa LTO 7 tungod sa kamatayon sa iyang amahan after ang nigawa sa reports, LTO 7 personnel allegedly chased his father which resulted in his accident and untimely death. Pagkita nila sa kung amahan nga ang motor walay plate number for registration pa lang, mauna to ilang gigukod akong amahan hangtod nga gidutdutan nila ang motor sa akong amahan hangtod sa pagkatumba. Pagkatumba sa akong amahan, mura ra sila gwala. Ni Silo ra sila, naabot na sila sa Picas Barangay. Way siguro nga ang akong amahan na igugyod sa ilang pick up. So wa pa say siguro, but na ako na chasing. So the better to have it investigated, yeah, para klaro gyud. Yes. Pati panahon kon? Pati padangat ang giandam ni Tatay Dodong ang pulong kinabuhi. Yun, magsugod sa iyang panimay. Busa ang ginikanan dako kayo o katungdanan ngadto sa ilang mga anak. Aron kini, dili masag sa hiwing adalan. Sa Mateo Gis 34 na yun, ayaw ka mo pag-una-una na miyani ako aron pagdalag kalinaw sa kalimutan. Dili kalinaw ang gidala ko, o dili espada. Busa kinanglan nga ang pila na to ang atong matag pamilya. Sa Mateo 10:35 mingon pagayon, ang labing mangilad nga kaaway sa tao mura ang iyang mga sayo sa iyang kaugalingong panimay. Busa mga eksoon, ayaw hatagi o kahigayunan ang kaaway aron makalihok diya sa atong pamilya. Kay sa ato unyang intensyon nga walagad sa Ginoo, mahitimpuak ang atong pamilya sa kadautan. Kinanglan nga kamao kitang bahig sa atong oras. Doon na kita oras sa atong pamilya, oras sa pagninabuhi, o oras pag-alagad sa Ginoo. Kay kung dili mayong pagbalansi kining butanga, natural nga kasamok kayo ang may tabo. Og delikado nga mao kini ang gamiton sa kaway aron mabungkag ang atong pamilya. Nagsuon mo kini ang pulong nga maghatag kanatong giya sa atong kinabuhi. Mag-ambo kita. Langitong Amahan, salamat sa imong pagpahinumdum kanamo. Dili mo sa kaminong danon nga butang. Itahan namo kanimo ang among pamilya. Ang among oras ug ang tanan namong gibuhaton.
aron imo kining ayon sa pagpahigayon sa husto. Amen. At sa ramahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo ang diwat sa dalang ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo'y nagtapos sa atong tulumanon. Dagang salamat sa Koyog sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma, na itayan ng Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar, salamat. At mga kaubanan sa TOC, si Sir Robert, Sir Anton, Sir Lorenzo, si Miss Joanne. Happy birthday, Miss Joanne. Birthday niya rin first, no? Hi, happy birthday. Oh, birthday niya today. Happy birthday, Miss Joanne Lopez Alpabete. Atong si TO intern, si Sir Nathaniel and si Sir Ariel. Sa newsroom, si Michael, si Rodel McCoy, si Raymond, Sir Bruce. Huwag dali sa studio si Ferdy nga best in traveling today. Ako si Maluy na Kanda Tabar. Ako sa Manny Del Santos sa Bacal. Hangtod sa Lunes pohon. God bless. Bye. Usa ka tingog.